everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Oh, sige. Hilamos na ng apali, day. Samok ba? Ah! Ilagi ko makatog. Hilamos ni day. Samok ko ni ko makatog. Mo ko kapon ng apalin mo. Ay, tuhog na ni. Di ni tuhog. Ay. Hala! Oh, ita di kagapali. Ipagkawan ako din mo. Sa! Hanggang kagumasaya ka da. Ikaw ba? Magsangkot sa away. Wala gis. Wala lang sodang ingong otok na. Sangkot na sa away. Ang imo lang yung kabastos. Hala! Magsimutag-hisgot ang apali. Wala ko makauyon ni mong wasaya ka. Wala ko Oy, makauyon ni mo. oy. Busa, magbuwag ta! Magbuwag ta! Ah! Sige! Ah! Nisugot kang magbuwag ta, say? Sige! Di ta magbuwag. Ay, di ta magbuwag, day. Di man to bastos, day. Oy! Di bastos Di biya bastos ng apali. Makaon, manggahe na. Labi na pagkanon ko. Maingon ko, pagkanon kag apali. Dumaan kag apali, day. Nay! Paminaw, day lang, ha? Paminaw. Tagawugin magyug ka. Huwag ka kailan ng apali, day. Di ba? Mura na gabi. Nga kuy-kuyon siyota. O nya lutoon, kanon. Nya, dumuon ba? Dumuon. Likag dumuon. Wasay. Likag dumuon. Maragi-ilad ko ni mo da. Pero tuon siya! No. Di lagi Bitaw na siya. bastos lagi. Oh. Naala na siya murag balhibo. Ano pa Murag daw murag siya batiko na purma na balhibo pero apalin aday. Di na bastos. Mura nag-itlog sa itlog. Sa Saon Itlog. sa man animal. Ah. Sa mang itlog Kinang itlog sa manak. Hala. Kadaghan Oy, na po sala ni mo. Why greetings ha? Wasak ang laptop ko. Why greetings ha? Noel Rabi. Aray! Ay! Pagilang pa say! Ay, nagkuhan din ako malingaw ni mo ang late actor, di ba? Ay. Dang Luminos! Dang! Hain ka naman taon, dong! Hilang na. Huutlingan na. Isip na gurte kang akong anak, dong! Maong nag-goal ko! Huutlingan na. Mahalag na himo ka ng istatwa, dong Luminos! Balik taon din rin, dong! Ay, dong Luminos! Nairang? Say! Kadungog ka ito, say! Doon ay misangpit. Ug na irang. Kumuha ka na! May balik si Don Luminos! Ang atong anak na hello! Hala! Hala! Ni Asya! Ni Hala! Pauli! Hala! Salamat sa mong paghatod na ako din ha. Ni aday ka dinhi nag-abot? Kaming duha si Tita Remy. Mao ba? Karon lang gid may naka-check-in din ning maong hotel. Oh, ngano nga ni aman mo dinhi nga naaman unta mo'y bay? Ang buot, kalit lang kayo ang desisyon nila ni Mami Elsa. Naibong bitaw ko. Sige, dili na lang ko magdugay. Apan, pag-amping biya dinhi ha. Salamat sa concern ha. Ayaw ka pala ka? Naa si Tita Remy, uban ako. Mahimo bag. Luminous? Kanang May Kuwan. buot kang isulti? mahimo bag. Anion ko ikaw matag karon og niya. Alang sound sa man? Aron sa pagsiguro kung okay ba ang imong kahimtang. Ha? Why, tao! Unsa man to? O sa dito tingo ka? Ato na runggan kanina, day! Bitaw, may nadonggan to tang tingog wasay no. Ira. Murag tingog yun to sa atong Ira. anak Ira. na hilaw. Tempa. Unsay time pa, say? Unsay time pa? Kisa magkat itong nanawag sa imong nga irang. Wa man si Dong Luminos sinis gawas. Say!
Hala, dairang. Hala. 130 ka, hala. Kadaghan na maguno ng bahala mo na ha. Tulo lang. Hala. O kana. Wa, tulo lang. kata, tiawi, day. Sige, tiawi. Ba, sige, binuangan tagdiingon na ato, day. Hala! Alasin ni Uwang ang irosay. Musod, tas payag, day. Musod, day. Katingin na si Wangsa. Si Wangsa, tinggal itong nagpagkadong luminos. Bitan basin tuod no, basin tuod. Kanay uling nga ba kayong buwan at tingalig lapaon ta ining was nga. Was nga, day. Was nga. Ay, na Wangsa. Wangsa. Mauna na sila. Mauna na. Bali lang. Bali nga. Was Was nga, nga. nga. Ting apat biya ron. Hala. Nay? Ay! Tay? Hala! Tabang ako, day. Tabang ako. Pag-isyo ko ginawa, day, na. Makuyapan ko. Magtitinoon sa anggaw, ay wasay! Wasay uyayong pagkuyap-kuyap ni Hasay! Corazon! Alo, nilingit na lang akong tanan. Tungod ka ni singkit ko korason dito sa restaurant. Nangita ko sa akong alaga, si Corazon. Nakuno din sa inyong restaurant. Hain man! Ako cellphone. Ako tupagod. Tita, niyan ako sa hotel. Nakaulit na ko. Corazon! Uy, naugtas yung kani mo, Day! Wata ko diya! Ayaw maglakaw! Ay, kalami sa pagkaon nga mong gidadong. Lami kay inason nga imong gipalit dong. Dili ako ang nagpalit na ng tanantay. Kundi si Corazon. Bahala. Mao ba? Hinay-hinay sa ko na, Say. Kumayo. Nala, sige, kaon lang diya, wasay. Pero ayaw pagtabiha kay makabada ka sa akong pagpakisalte niya daw laminas. Lami ni inasal mo Ay, lagi pag... Murag tinabal. Hangga ba ni mo? Padayon lang. Ay, lagag tabi diha, kaon lang. Seryosoha lang ng imong paglamoy diha. Ikarer mo yan. Ha? Na, sige. Nay, O, daw. naibawan ako nga... Naibawan na mo si tatay wasay nga. Ay mo sige istorya kaon na mo diya. Nga, Sige, sabag. ako katong istatua. Oo. Ay, mo, sige, istorya ka. Pero dong nga naman taon. Nga nung nahimo ka mang estatwa. Ha? Kaya nga naman di ay. Sige, Ay, istorya. unsa man di ay ka daw. Sa ba Kaon mo. nagwasay? Sige istorya. Dili ko taga dinhi. Taso na to kaon. Oo, bitaw. Dili. Magtaw katagadan Ay, sige, istorya. Mabatahin ang dan nga gisagop ka na mong tatay wasay. Kaon mo, sige, istorya. Kaon. Tagalaing planeta ko. Nairang. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.